Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga nakabati o nagtan-aw ning atong Sibya. Hinaut-unta nga atong hinumduman nga ang bulan sa Oktubre mao ang bulan sa Santos nga Rosario. Akong gitimbaya o gihagit nga ang mga ginikanan, ang amahan ug ang inahan uban silang mga anak magampo sa Santos nga Rosario. Ang Santos nga Rosario usa ka istorya sa kinabuhi sa atong Ginoo. Mao nga importante kaayo nga kita mamalandong sa kinabuhi sa atong Ginoo kay ang Santos nga Rosario mao man di ay ang usa ka kasaysayan sa kinabuhi sa atong Ginoo, sa iyang kalipay, kasakit, sa iyang pagkamatay ug sa iyang pagkabanhaw. Ingon man usab usa ka panaad nga siya mobalik dinhi. Ang mga misteryo sa kalipay, kasakit, misteryo sa sa glorioso nga mga misteryo, ingon man usab ang luminous mysteries kini ga istorya sa Biblia bahin sa kinabuhi sa atong Ginoo. Busa sultian ko kamo ug ako ta kamong awhagon nga magrosaryo kita. Ang tao nga maampuon dili gyud biyaan sa Ginoo, apan ang tao nga dili mo ila nga magampo usab siya wala gyud grasya nga moabot sa iyang kinabuhi. Usbon ko, magampo kita sa Santos nga Rosario. Nining bulan sa Rosario, atong aghaton ang atong mga silingan, ang mga kabataan na sa kanunay moampo sa Santos nga Rosario. Viva Virgen Maria! Viva Virgen Sakuta! God bless, mabuhay ang mga misa misnon.